So higalaygson ato na pong nadungog ang mensahe may tungod sa kaluwasan usa ka na kapulong mga higala nga hinanglan nato ato ang patalinghugan, no? Kay ang atong tagsa ka mga kalag nang ginahanglan kani og pagkaon nga mao ang pulong sa Ginoo. So higalaygson, I hope nga nakitay kalipay nga mutahod, no, sa pulong sa Ginoo kay mo kini pinaka-importante higalaygson. So nang hatag ta kaganina og kining basahon, gi taytulan og tinuod nga walay bayad, no? So niini nga adlaw og panahon dili kasagaran nga adunay muhatag sa walay bayad nga gasa, no? Sa karon nga panahon mga kaigsuonan, kasagaran wala na libre, no? Aplido na lang ang libre pero kasagaran wala na gyud libre. Puros na gyud na ay bayad higalaygson. Apan aniya ang pinakahibulungan o pinakabililhong gasa alang kanimo. Kini gibayran na sa lain, no? Gibayran na sa lain nga mao si Ginoong Hesukristo. Ang gasa higalaygson mao kana ang kinabuhing walay katapusan nga gihatag niya para kanatong tanan. No? If ever man moabot kanimo ang gitawag nga kamatayon nga imong kalag, nga makasiguro higalaygson nga dili na kana matambok dito sa linaw nga kalayo, apan makapuyo kana dito sa paraiso kuyog ni Ginoong Hesukristo higalaygson. Mao kanang iyang kinabuhi, iyang gihatag. Kung usa ka Kristiyano, mutuo ka nga may Dios nga nabuhi sa kalibutan, nga nay Dios nga gilansang sa cross, nga nay Dios nga namatay but after 3 days nabanhaw sa higalaygson. Ang atong Dios nga ipangalagaran is buhi nga Dios. Jesus is alive mga kaigsuonan. Mao kanay gahatag nato og gasa. Ang gasa that is the gift of the eternal life higalaygson nga atong ma-enjoy after kita makaangkon sa gitawag nga kamatayon higalaygson or after nga sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo aron pagalawason ang iyang mga katawhan. So higalaygson, kung ato kining basahon, no, kini nga gasa mao ang kinabuhing dayon dito sa mahimayaong langit, no? Walay laing gasa higalaygson nga gihatag ni Ginoong Hesukristo but ang kinabuhing dayon eternal life mga higala, because we believe that there is life after death mga kaigsuonan. Ang atong kalag mga kaigsuonan, kung wala ka nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan, igatambog kani dito sa linaw nga kalayo nga walay pag-undang nga pag-antos, walay pag-undang sa pagkagot sa mga ngipon, o walay pag-undang sa kainiton sa kalayo higalaygson. Apan kung imo ang kalag nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan, makaadto kani, makapuyo kani dito sa mahimayaong langit nga dito nagapuyo ang atong labaw nga makagahom. So lisod alang sa mga tao sa pagdawat sa paghunahuna ni ini ingon nga usa ka libreng gasa. Lisod kayo dawaton sa usa ka tawo, no? Kay kung pangutan-on siya, if ever moabot ang kamatayon nimo karong adlaw, ang iyang itubag wala pay kasiguruhan nga malangit ang iyang kalag kay napuno tas kalapasan. Yes, higalaygson, that is true. Kay kita, mintras dapat tayo kinabuhi higalaygson, di tayo exempted sa gitawag nga sala, no? Makaangkon tag sa laod tubangan sa Ginoo, no? Kay kitang tanan nakasalaw, nakabsan gayud sa himaya sa Dios. Mo kana nga dili nato deserve ang langit higalaygson. Ang deserve na to is dito sa impierno. But napasalamaton ta sa Ginoo, no? In John 3:16, for God so loved the world, tungod sa paghigugma sa Dios sa mga katawhan, no, that unconditional love, makasasala tang tanan pero gihigugma ta sa Dios. Dili nato deserve but ang paghigugma sa Ginoo para kanatong tanan aron si bisan kinsa ang mutuo kaniya dili gayud malaglag higalaygson apan makabaton og kinabuhing walay katapusan. Usa kana ka maayong balita higalaygson, no? Kung malipay ka nga naay maayong balita nga madunggan nimo, mao ni pinakamaayong balita higalaygson nga ikaw di ay gihigugma ka sa Dios. Gihigugma ka sa Dios despite sa imong mga sala nga imo ang gitipigan sa imong kasing-kasing, despite sa mga sala nga imong nahimo ni adtong mga pipila ka mga adlaw or pipila ka mga tuig nga until now naara gyapon gihimo ra gyapon nimo higalaygson. Ang balaang Biblia nagaingon kay tungod sa grasya kamo naluwas.
No, ang balaang Biblia higala igsoon kung ikaw usa ka Kristiyano mutuo ka nga ang Bible, pulong ka na sa Ginoo. Pero kung ikaw dili ka matinuhuon sa Dios, dili ka mutuo nga ang Biblia, naa diri ang pulong sa Ginoo. So higala igsoon, ang balaang Biblia nag-ingon kay tungod sa grasya kamo naluwas, pinaagi sa pagtuo o kini dili sa inyong kaugalingon. No? Gitultulan ta, gisaysayan ta sa pulong nga dili pinaagi sa tong kaugalingong himo aron kita makaanggon sa kaluwasan. No? Yes, maayo nang mo-donate ka sa church. Yes, maayo nang maghimo kag tarong kay usa ka Kristiyano. It is required nga maghimo kag tarong sa imo ang isig katawo, maghimo kag tarong atubangan sa Dios, higala igsoon. No, pero ang Bible nagaingon, kamo naluwas pinaagi sa pagtuo o kini dili sa inyong kaugalingon, kini gasa sa Dios, dili sa mga buhat aron walay tao nga magpagarbo. No, gisaysay sa Biblia higala igsuon nga dili pinaagi sa tong mga buhat aron daw kita dili ta magpasigarbo pag-abot na to sa langit. No, atubangon ka sa Ginoo nganong naluwas ka. Imong itubag, naluwas ko kay maayo ko nga tao. Naluwas ko kay naghatag og 1 million sa church. Naluwas ko kay usa ko ka tawo nga matinabangon. Naluwas ko kay daghan imong istorya higala igsoon na panang Dios nagaingon aron dili sa mga buhat aron walay tawo nga magpagarbo higala igsoon. No, Episodio 8. So ang Biblia nag-ingon ang gasa sa Dios maong kinabuhing dayon pinaagi ni Hesukristo nga atong Ginoo. Roma 6:23 kung naamoy mga Bible dia igala igsoon. Ayaw lang na tagui, ayaw na tipigi sa iyong balay, no? Tagay po nagpagtagad sa pag-ukab ana igala igsoon, no? Even gani sa atong mga cellphone na natay mga Bible apps nga atong mabasa. No, kung gusto ka nga mubasa dayon sa madali nga panahon, nga dili na ka muukab sa Bible, pwede na to na mabasa na to. But wala pag yun gihapon gi-exercise, wala gi-practice atong mga kaigsunan. During na lang sa time nga magdaot ta, aya ta makanuhaw na Ginoo. During na lang sa time nga nana ka sa trouble sa imong kinabuhi, aya na ta muukab og Bible. So igala igsoon mintras napatas kinabuhi nga maayo pa tong kahimtang igala igsoon. Tagaan na to pagtagad ang Dios. No, higugmao na to ang Ginoo higala igsoon. Mao kana nga dili na to undangon ang pag-ampo, no? It is one way of talking to the Lord. Kung ikaw dili ka mainampuon, sugdi higala igsoon ang pag-ampo sa Dios. Kay wala ta kabalo sa umalabot nga mga adlaw nga naay pagsulay nga moabot sa imong kinabuhi, no? Nga dili ka makasugako, dili ka survive kung dili ka muduol sa Ginoo. Nga wala na kay kaduulan nga laing tao, apan ay mong last nga duulan mao na ang Dios higala igsoon. Mao kana ang gasa maong kinabuhing dayon pinaagi ni Ginoong si Kristo nga atong Ginoo. So ang usa ka gasa dili usa ka butang nga atong paningkamutan o haguan. No, klaro kay higala igsoon kung ikaw naghatag og nakadawat ka gasa sama atong December na exchange gift. Wala nimo na bayari. Wala nimo na hagui kaya aron madawat nimo na nga maong gasa higala igsoon. Kita nagdawat sa mga gasa gumikan sa gugma. No? Nagdawat ta sa gasa higala igsoon gumikan sa paghigugma sa Dios. Diri kanatong tanan mga kaigsuonan. Sa pagkatinuod ang grasya nagpasabot, wala hagui o wala paningkamuti nga kaluoy. Mao kanay gitawag nga grasya higala igsuon, wala hagui, wala paningkamuti, apan usa ka na kakaluoy sa Dios. Gikaluy-an ta sa Ginoo because ang Ginoo is full of mercy and full of love mga higala. Kung kita magbuhat alang sa usa ka butang, kini dili nagasa apan usa nakabayad. No, kung nagtrabaho kita, nakadawat kag sweldo, dili kana gasa higala igsoon apan usa ka na ka sweldo kay imong nadawat, usa ka na kabayad. Apan ang Dios mga kaigsunan naghatag siya gasa nga wala na to hagui. Ato ramang dawaton siya as our personal o bugtong nga manluluwas aron kita makaangkon sa kinabuhing
walay katapusan. No, adunay usa lamang ka espirituhanong bayad nga maangkon sa tao. Unsa man nga bayad higala igsuon. Ang bugtong bayad nga atong madawat gikan sa Dios. No, ang bugtong bayad nga atong madawat gikan sa Dios mao ang impierno. No, mao kanang impierno higala igsuon nga atong madawat kung dili kita mutuo sa ato ang Ginoo nga mao'y ato ang personal ug bugtong nga manluluwas. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mao kana higala igsuon nga ang tao mo experience o gitawag nga death. No, there are two kinds of death, the physical death and the spiritual death, mga kaigsuonan. Physical death kay mong lawas mamatay bisag usaon nag luba-luba sa embalsamador di na mabatig sakit higala igsuon. Apan ang pinaka-worst nga kamatayon nga imong kalag igatambog dito sa linaw nga kalayo nga nagdilaab higala igsuon. Mao kanay pinaka-worst nga adtuan sa usa ka tawo higala igsuon. Kayang bayad sa sala mao kamatayon, Roma 6:23. Ang sala sa dihang kini matapos na nagdala sa kamatayon, Santiago 1:15. Sa nagdilaab nga kalayo mi dala sa panimalos ngadto kanila nga wala makaila sa Dios ug ang wala mutuman sa maayong balita sa atong Ginoong Hesukristo. Dito igatambog mga kaigsunan ang mga tao nga wala miila sa Dios, nga wala pagigugma sa Ginoo. Dito kana igatambog sa linaw nga kalayo. Ang Biblia nagahisgot og impierno higala igsuon. No? Ang pagdawat sa bayad mao ang atong ginahuna nga ibaylo sa pagdawat sa gasa. Tan-awa ang Roma 6:23 sa kinatibuk-an. Kayang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi ni Hesukristo nga atong Ginoo higala igsuon. No? Ang bayad sa sala mao daw ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi ni Hesukristo nga atong Ginoo. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father except by me, mga kaigsuonan. Walay makaadto samahan kung dili kita moagi ni Ginoong Hesukristo higala igsuon. So kita angayan sa kamatayon dito sa impierno, apan ang Dios mihatag kanato sa langit pinaagi ni Hesukristo. Angayan ta higala igsuon nga matambok sa linaw nga kalayo, apan mihatag kanato sa langit si Ginoong Hesukristo tungod sa iyang gugma. Gihigugma kaniya higala igsuon. Wala niya tan-awa ang imuhang mga sala. Wala niya tan-awa kung pobre ba ka o dato ka. Wala niya tan-awa kung bata pa ka o tigulang na. Wala niya tan-awa kung tambok ba ka o niwang. Ang iyang gitan-aw higala igsuon tungod sa iyang paghigugma sa imong kalag. No? Gihatag niya yung buktong anak aron si bisan kinsa ang mutuo kaniya dili na gayud malaglag apan makabaton og kinabuhing walay katapusan. So ang Ginoong Hesukristo mibayad alang niini nga gasa uban sa kaugalingong niyang giula nga dugo didto sa cross. No, mo kanay mibayad mga kaigsunan, naay nibayad sa atong mga sala di ay. Mao kana ang maayong balita higala igsuon. No? Nga ang iyang dugo giula dito sa cross sa Kalbaryo. No, kay kung mabasa nato sa Hebrews chapter 9 verse 22, it says kung walay pagula sa dugo walay pagkahinlo. Kung wala kana the blood shedding dito sa cross Kalbaryo higala igsuon, dili kita mahinlo sa tanan nato nga mga kalapasan higala igsuon. No, kaya tong past, present and future nga mga sala higala igsuon gipasaylo na sa Dios. Kung ikaw na kay pagtuo sa iya as your personal Lord and Savior, mga kaigsuonan. No, dili ako ang gahisgot ani, dili akong gasaysay ani, ikaw ako ga istorya sa pulong sa Ginoo, pero naay Bible nga tong gibasihan, mga kaigsuonan. Dili kini ako ang kaugalingon nga pulong. No, kung walay pag-ula sa dugo, walay pagkahinlo. Ang dugo ni Hesukristo, ang iyang lalaking anak, naghinlo kanato gikan sa tanang mga sala. No? Ang Biblia nagaingon, mga kaigsunan, ang dugo ni Hesukristo nga iyang lalaking anak naghinlo kanato gikan sa tanang mga sala. Mabasa na kung kay Bible, 1 John chapter 1 verse 7. Apan ang Dios ipadayag sa iyang gugma nga ni kanato sa pagkaagi nga bisan sa makasasala pa kita si Kristo namatay alang kanato. No?
Bisan kita mga makasasala, higala igsoon si Kristo namatay alang kanato para sa imong tapad, para kanimo, para kanatong tanan mga kaigsuonan. So imong buhaton mga higala, dawata kining tinuod nga libreng gasa karon. No? Duol sa Dios sa mapaubsanon nga pagampo ang kuna ang imong kaugalingon nga usa ka makasasala sa atubangan sa balaang Dios. Atong buhaton mga kaigsuonan kay kita mga makasasala man, duol ta sa Ginoo sa pagka maobsanon nga kasing-kasing. No, atong iduko atong mga ulo, ato ang iduol sa Dios, ang ato ang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon og iadmitar nimo higala igsoon nga ikaw usa ka makasasala og nanginahanglan kag Dios aron makaangkon og kalawasan ang imong kalag higala igsoon. Duol sa Dios gikan sa imong sala pinaagi sa pagtuo, paghinulsol nga magtawag sa Dios sa pagluwas kanimo. No, gibutang higala igsoon sa Bible nga moduol ta sa Dios pinaagi sa paghinulsol. Nga magtawag sa Dios sa pagluwas kanimo. Pinaagi ni Ginoong si Kristo. Apan sa bisan unsang kadaghan nga mudawat kaniya ngadto kanila siya naghatag sa kagahom nga mahimong mga lalaking anak sa Dios bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. John 1:12. No, ang Biblia nagahisgot mga kaigsunan kung ikaw diay mutuo ka na Ginoong si Kristo nga imuang bugtong nga manluluwas, ikaw diay gitagaan kag kagahom nga mahimong mga lalaking anak sa Dios. Apan langkob na niini ang mga kababayinan, dili lamang ang mga lalaki ang luwason sa Ginoo apan tanan nga naay pagtuo o paghigugma sa tong labaw nga makagagahom. Bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan, no? Nagtuo ka nga si Ginoong si Kristo ang makaluwas kanimo. Higala igsuon imuha ka nang dawaton ug makaangkon kas gitawag kinabuhing walay katapusan. So kay si bisan kinsa nga magtawag sa ngalan sa Ginoo maluwas, Roma 10:13. Tan-awa karon ang adlaw nga nahimutan, tan-awa karon ang adlaw sa kaluwasan. 2 Corinthians chapter 6 verse 2. Karon ang adlaw sa kaluwasan dili sulagma nga nakadungog ka sa pulong sa Ginoo karon kabuntagon. Dili sulagma nga niya kami karon aron sa pag-share, pagsaysay sa pulong sa Ginoo. Apan higala igsuon nanginahanglan tag Dios og ang iyang pulong nagaingon tan-awa karon ang adlaw sa kaluwasan. No, kay wa ta kabalo higala igsuon nga ikaw og ako makaangkon ta higala igsuon sa gitawag nga kamatayon wala ka na kahisgot. Kung unsang pitsaha, unsang adlaw ang kamatayon moabot sa tao kay naay mga kabatan-unan. No? Dili lamang mga katigulangan ang makaangkon sa kanang gitawag nga kamatayon ni Gala igsoon. Mo kana nga tan-awa, this is the day of salvation sa imong kalag higala igsoon. Kung gipakawalang bahala ni sa uban, wala mo tuo higala igsoon apan kami igo lang mi ga-share sa pulong sa Ginoo. It's up to you sa pagdawat o pag-digest nini sa imong tasa-tagsa ka kinabuhi. Kay kini Biblia, pulong sa Ginoo, tinuod ka na. Kaya nga tong Dios, dili bakako ni Galayson. Dili siya pareha sa imong tapad. Nga pwede siya mamakak, bakakon siya. Pero ang Dios, si Galayson, usa siya ka matinud-anon nga Dios. Faithful sa nga Dios, mga kahigalaan. Kung mo-promise siya, iha ka ng pagatumanon. So salamat na sa pulong sa Dios this morning. Ayop nga naakitay makutlo nga mga pipila ka mga pagtulunan, no? Ang pulong sa Ginoo dili gyud maundang sa pag-share kay gikan sa 1,000 years ago. Gi-preserve kani until now ug sa next generation nga moabot higala igsuon naara gyapon magsangyaw sa pulong sa Ginoo, no? So salamat ta sa pulong sa Dios this morning. Pinaagi sa pagtapos, let us pray. Labing gamhanan Dios nga langiton Ginoo, papasalamaton kami Ginoo sa pulong nga moang nadunggan karong takna sa kabuntagon. Hinaot ka to nga mga pulong na katoy mga ngipon nga modulot sa mga tasa-tagsa ka mga kasing-kasing sa mga katawhan nga naikalipay sa pagdawat ni ini, O Lord God. Wala ko'y mahimo Ginoo kung lain panabang o sa lamang ako ka mga tao amahan nga naapoy kalapasan nga nahimo di sa mga tubangan. Lord God, salamat sa kabuntagon, salamat sa mga kaigsuonan, salamat sa imong pulong.
I-bless among adlaw, tagay kami safety and protection sa among mga ginapanghimo. Tagay kami kaalam, puna kami sa panalangin, Lord God. Dungog og himaya kung ginabalik kanimo, tagay kami kapiskay kanunay sa panglawas. In Jesus' name, our personal Lord and Savior. Amen and amen. So God bless ka natong tanan, sindanganon og maayong buntag or maayong udto ka natong tanan. God bless everyone.